Nanawagan karon ng ginikanan sa usa ka duha pa ka semana lang nga baby boy nga iuli ang ilang anak. Human giingong gisibat sa usa ka wala pa mailing babay sa Davao City. Ani report ni Argil Relator. Duha ka adlaw na nga nawala, kining duha ka semana pa lang nga baby boy. Human giingong gisibat sa usa ka wala mailhing babae sa usa ka parke sa San Pedro Street, Davao City, Sabado sa udto. Saysay sa amahan, gika nagkuha og resulta sa newborn screening sa ospital ang iyang mag-inahan, diyang minaog sa gisakyang PUJ sa San Pedro ug CM Recto Streets. Usa ka babae matud pa ang miduol og nakikinabi sa inahan, samtang kugos ni ini ang iyang baby, hangtod sa naabot sila sa parke at tubangan sa sangguniang panlunsod building. Ingon tong babae nga gusto daw siya makugos sa bata kay katura daw siya kuan kanang murag naluoy siya ba kay init daw. Pakugos daw niya. Magi-jamming siya ba pagtabok nila didto. Namalit man og mineral akong asawa. Pag kuan niya pag lingi daw niya nawala naman tong babae daw. Mao to nga pitin niyang sagit dia. Didto na mi report sa San Pedro Police Station ang inahan, dihang wala na gayud niya makita ang iyang baby ug ang babaeng nagkarga ni ini. Dili sila kaila sir no, bali first time to nila nga nagmet. Duna matud pay medical condition ang baby, busa kinahanglan gayod nga maka-breastfeed sa inahan. Panawagan sa amahan. Basig namoy mga katingalahan nga dili niya anak. Unta iuli unta niya nga maluoy unta siya nga iuli to niyang mga anak. Ginasubay na karon sa San Pedro Police Station ang tanang CCTV camera nga nakatutok sa kung asa ulahing nakita ang mag-inahan, ingon man ang babaeng nagsibat sa baby. Ato pong ginatanaw ang mga CCTV sa palibot para ma-establish ko nato ang mga pahitabo. Sa mga dunay impormasyon sa nagdala sa baby o kung asa karon ang baby, mamahimong i-report kini sa pinakaduol nga police station. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.